pangutana sa ato ang follower nga si Evelina Kayunda. Attorney, gihimuan sa gobyerno og karsada ang among yuta. Mabayran ba kami bisan way kasabutan? Ang tubag, yes. Gumikan kay under Article 3, Section 9 sa ato ang 1987 Constitution ni mando ang Biblia sa tanan nato nga balaod sa Pilipinas nga ang private property shall not be taken for public use without just compensation. Bisan pa man ug wala kamoy kasabutan ngadto sa gobyerno sa dihang ni take over ang gobyerno paggamit sa dihang yuta aron himuon nga karsada, duna paghihapon kamoy katungod nga maningil sa ato ang gobyerno og just compensation. Maunta gyud na ang labing angayan nga buhaton sa ato ang mga public officials sa di pa sila mo take over sa private property, haybaw nila daan ang tag-iya sa yuta nga gamiton kini para sa publiko nga katuyuan. Karon wa man kamoy sabot matud pa nimo ang imong pangutana, makapaningil pa ba mo bayad? Yes, pwede pa ninyong paninglon.